Unsa, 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 unsa to? Unsa to? Ako yung kontak ko nimo dito simbahan ba kung okay ra nimo. Kini mo sakto nga sinina nga pangsimba. Ako tong hagdon akong kumparing tito kay malipay na to kay ako eh, sige pugong at kung di mo simba karon ako na sa imong hagad. Dako itong Istorya eh! Ito, ito, ito. Ah, eh. Ah, taasa na nakusungay. Ang kinanglan ng simba ko. Ano kani oh kani? Ano? Hindi ko. Uy, sakto. Ay nag Na ni bata ni parang tito. Ako ni pangutanon. Oh, day. May kuan oh. Asa imo papa ron, day? Ambot naman to siya gilakaw. Nagdama to buyot. Ah, nagdaw yun. Asa siya paingon? Ambot ako kabaw. Ya, sige sige day. Ato sa ko day. Ha? Asa ka to pangitaon kung tawhana eh. Nga Domingo man ta kay ron. Naron ta na silang balay niya. Kadto ko ganina wa may tao. Ha? Karon ako nasugatan ani ang anak. Nga ako nagilak ko, nagdako ng buyot. Asa ka to paingon tawhana nga Domingo man ta ron niya. Milagro mo kayo nagdagbuyot sa kisuda to. Ay ay! Dora! Naglakaw. Uy, pre! Asan ka? Moadto ko sa kuan pre kaning Coliseum. Manari ko kay naka apil magkukog derby. Kauban aning manok ko nagidala na sa mong kauban kay dagko kay ko premyo dito sa Buangan God. Coliseum, apil kog derby. Dirby! Basig nalimot ka ron sa lawa ron, pre. Oh, pre, obyo ako malimot. Pre, Domingo biyaro. Unya, di ba ting simba man ni mo ron? Ato bitong niaging mga Domingo, sige kag ingon nga, kinanglan mo simba ka. Napulaan naman kog sigpanimba, pre. Sa una bitaw pre nga ganado kay kong musimba. Imo kong pugngan. Imo kong hagaron adto buwangan. Imo kong hagarog inom. Daghan kay kag pamaagi nga dili ko makasimba. Karon nga di na ko mosimba. Mangutana na sad ka nga asa ko paingon nagdadala ko ning boyo. Oo, oh, pre. Ah, sa anong ganyan. Mugiling nga ato mga orasa ug mga adlaw kon pero ta pre. Pasensya gyud kayo pre ha. Sulo ako ko pre. Wala problema, pre. Pre, so, sa ato pa, pre, ba? Asam day karon ya? Naunta ko'y gustong ihagad nimo pre. Kanang gusto unta ko nga manimba ta ba. Kay Domingo manggugol. Ug okay ra nimo. Unya? Ako yung unta ko nimo pre atog simbahan pre. Ako yung unta ko nimo dito simbahan baka okay ra nimo. Pagkainom diha, eh. Nagdalang kag bimal sa akong lakaw. Wag to kog buwangan. Sus! Nangwarta ko. Urbida nimo. Nya managpa di ay.